to share. Hello, good evening. So, good evening sa atong first viewer. Ha? Welcome. Bye in bye, magsugod. Ato amo sa ning ipang share. Don't forget to share. Don't forget to follow. Don't forget to subscribe. Okay, ato na siyang i-download po sa YouTube channel. Hello, kang Ma'am Charlie Nagwansa. Maayong gabi, diya, Pastor. Maayong gabi, usab diya kanimo. Welcome back, no? Sa atong programa. Kaibigan. Amo sa ning ipang share, ha? Gawas, no? Ano sa binahagi sa story man? Greetings ka, kaya ko'y pastor di. Greetings. Okay, Hello. we have 2 viewers. Hello, Ma'am Charlene. Mayong gabi, Pastor. Mayong gabi pod. Sa imuha. O kinsa pa ng isa. Asa mong tanawon din? Ayaw. Kana lang. Okay, so We have 4. we have 4 viewers nga nagatan-aw na karon sa atua. Okay, with all the heart. Insa pa ng mga 4 viewers. We have 4. Okay, so mayong gabi na 5 na siya, partner. 5 na ang viewers na to. Human nakapag-share dira. Kay murag, harap na kayo sila mo minaw sa ato ang topic karong kagabihon. Sige. Ang Ikaw sila ato kay ang basig mga- i-promote partner basig na sila yung mga pangutana ba? Okay, so karong kagabihon kung namoy mga pangutana, please don't forget to ask questions. Kay nindot kay ato ang topic karong kagabihon usab mga kaigsuunan. Okay, ingon si Ma'am Charlene, higda-higda naman good ko, Pastor. Dan share na, Pastor. Salamat, Naghigda-higda na daw ha? siya. Salamat kaayo. Hinaot pa kasi yung paghigda-higda, dili ka makatulog or makapiyong. Ha? Paminaw, jud, ma'am. So, kanang mga nagatanaw pa dira, katong wala pa nagkatanaw na tay 6 viewers. Hello, Ninong Agustin. Ready na ko maminaw. Kini. Thank you, Ninong. Kini si Ninong Agustin partner. Amo kita na ni ang nagtudlo sa akon paano kita na mag ano si lunggo ng magdig. Ha? Maghukay sang pulong halingid sa balaan nga kasulatan. Praise God. Amo gid ni akong mentorya pinagid ni tatlo gini sila da. Yes, very Oh. proud of you, Ninong. Very Salamat, proud, jud very kaayo. happy kay ko nga nakaila ko ni si Dr. Alfredo Agustin. Yes. Fatherly na kag nami pagid magpa-example isip nga pastor gid perti kita na kanami na. Amen. Praise the Lord. Tested and proven gina siya. Okay, naapod si Sir Alfie si Tubilara. Maayong gabi, Pastor, o sa imong wife. Maayong gabi, usab, Sir Alfie. O kung kinsa pa man ang mga viewers dira, salamat kaayo sa pagtanaw. Okay. Kada gabi. So partner, we are now change court. Okay, so nilapas na magyud ta sa atong gipanganlan og biblical audience kay 2 or 3 are gathered in the name of Jesus Christ. Kung sa gingon sa Bible partner, ang presensya sa Ginoo naa gyapon diha. Okay, so I hope nga you are now ready kay magampo na si partner Pretty, si Ka-Mystery Pretty para sa ato mga kaigsuunan nga gipanganlan og ay share na ko ni. Oy, salamat gyud kayo atong programa. Si Ma'am Charlene, gapamaligya da ikaog, gulay sa palingki, ma'am, asa man dapit para mapalitan ta ka. Gulay dia. Nindot yung gulay dia kay way ugat. Lagi ka wala Lagi nindot ang mga gulay way Gikan ugat. ko dito ganina sa palengke. Okay, after sa tong program napamantay mga 5 minutes siguro nga question and answer kay mugbo ra man gyud ni siya. Yes. Madagan ni sa tong mga adlib. So we'll now start partner kay niabot na gyud tag 8. Maulaw ta sa Ginoo ana.
nga tulor ra bagyo ang iyang gikinahanglan pero gipaabot kita og 8. Kay sa gasto day mo support mga kaigsunan, pina. Okay, among i-type you can just send us through GCash. Naa diha ang ato nga i-type na partner, niya GCash. Mo ni atong number nga diin you can send. Kay kining inyong atong ma-raise nga fund ani makaigsunan moabot gyud ni sa mga iglesia nga nagakinahanglan. So sa supuni sa kapaagi makaigsunan nga matabang ta. Send us your blessing. Pinaagi sa among GCash nga account mga kaigsunan. Nakuha mo gyud ko pakialam ani good partner. Pero kay namo gyud nagsuggest nako kay they want to help. Ako lagi na rest assured mga kaigsunan nga kining inyong mga tabang ato gyud ning mapaabot sa atong mga iglesia sa Seventh-day Adventist diri sa Northern Davao Mission. Nga perti pag yung daghan ng mga kaigsunan ang taba ngunon. Daghan pa kay taba ngunon. Rest assured, I am just the instrument of God mga kaigsunan. So I hope and pray nga God will bless you and you donate for the Church of God mga kaigsunan. We will now pray kay stay nang gihatag sa Ginoo. Akong number. Okay, GCash number. Okay, mo ni siya. Mayong gabi usab, Ate Mercy Kuna from Pulamulok South, Cotabato. I-comment pastor inyong GCash. Yes, present makatabang ni. I-comment na sa akong asawa. Ang akong asawa na dito kini ako ning partner. Okay, yes. We'll start now. Nag-ingon si Ate Mimi, na-miss na nimo na siya ma'am kadtong suki nako. Mo ba? Sige, pray na ta. Unya na ta mag-greeting sa nila. Let's pray. Shall we pray? Father God in heaven, we are now about to start our next topic in the Bible. We are praying, Lord, that you will be in the midst of our conversation, of our sharing with these messages from the Bible. We are praying that you will bless all the listeners nga minaw karong kagab-ihon amahan ug sa mga wala pa naka-open sa ilahang Facebook, hinaok pa Lord nga makapaminaw usab sila amahan kung asa man sila karon. We are praying nga mag-bless sila niini ug hinaot pa Lord nga sa ang pagpaminaw niini amahan amo ang ma-reflect ang imuhang kinabuhi nga ma-ready kami sa imuhang pagbalik. We pray that you'll bring us all to heaven and thou shalt come. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Okay, atong sugdan mga kaigsunan. Sa atong entrada, welcome sa atong program Giuluhan Ligtas ang May Alam. Program kauban ninyo karong gabi una ka Mystery Raymond Cabardo o ka Mystery Pretty Cabardo. Kaming duha ang magtandem karon mga kaigsunan aron ato na pod atong uting kayon sa ganit topic na to karon partner. Ganti sa mga dautan. Ganti sa mga dautan. Ako ning advance og sulti. Sa sunod atong video, may muna mupili ta. Ang kalibutan nato mga kaigsunan, duna ni siya gipangalan og positive negative. Ang battery di na pwede mudagan way positive way negative. Kay kung positive magpatay na, negative magpatay gyapon na. There should be mura ba siya magtiayon partner. Kinahanglan ang weakness sa asawa, strength sa bana. Yes. Ang weakness sa bana, kinahanglan strength na siya sa asawa. Kay kung ang strength nako nga bana, strength sa asawa magpakong mo. Parehas kanimo bright, inyong anak perti ka bright, mahimo na hinoon siya nga mabubo na siya, mawala sa pasing kay di naman mutuo. Di naman mutuo mga kaigsunan, no? O ito nagingon nila nga naka-graduate tuod pero wa mo puy batasan. Kaya naman, puro mo bright naguban, perting lisuda mga kaigsunan, no? So, mo na nga sa sunod natong topic atong isgutan ang ganti sa mga matarong. Watch out for that. Kanindot ta ni. Kay gusto na ko igsuon kamong nagapaminaw makahibaw gyud mo asa mo mustan. Yes. No, di man pwede nga magpatunga gud ta, murag patong story good partner. Amo tong nakadungog ka na sa kung wali nga nag-ingon gipapili ang bata langit o impierno ingon ng bata asa siya. Diri siya sa sa tunga siya kay init-init. Bugnaw dili pwede. Kinahanglan pagpangalagan init-init ug bugnaw depende sa imong pagpili. So atong sugdan mga kaigsunan. Sa dili pa nato ipadayon, doon namin ihatag nga tambag sa inyo. Do you want to be happy, partner? Yes, of course. So what are the rules of happiness? Kung gusto ka mahimong malipayon, ano sa ka, partner? Number 1, isulti niya, partner, ang atong mga paraphernalias nga na research. So rules for happiness, number 1 is no hatred. Unsam nang no hatred, partner? Ayaw gyud in taon pagdumot.
Okay? Ayaw pagdumot diha mga kaigsunan. Dili ta angay magdumot. Release that. Ikaduha, Ikaduha, no worries. ay sig kabalaka. Ningon biyada ng Ginoo mga kaigsunan, kinsa man sa inyo nga sige mong kabalaka. Naman na sa Matthew chapter 6. O kinsa man sa to magsige ta kabalaka. Mabito ng Matthew 6:33 yung sige sa Ginoo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto Kinsa you. man sa to magsige kabalaka nga makadungag ta og edad sa atong kinabuhi. Wala gyud. Kay wala gyud mga kaigsunan. Katulo. Ikatulo, live simply. O live simply. Usa ang live simply partner. Why toothbrush? Way toothbrush, ha, way ligo. Why ligo? Hoy, ilis. Ha? Dili, oy. Ang live simply, you just live according to the finances that you have. Don't go beyond. Yes. Arguta. Be contented. Be contented. That's sufficient mga kaigsunan na. That's kanang iwigo ra pud ba? Okay? Kapat. Ikaupat, give more. Pag kami natagon partner, tested and proven. Nga kung may natagon ta partner, The more you give, the more you receive. makahatag yung panalangin. Pero kamong mga dalo, sultian ta mo, magdinalo gani mo sa kwarta nga inyong giangkon, gagawaguan niyo sige mo ipon na ng bangko. Pero wag gyud gihatag sa Ginoo mga kaigsunan. Dalo gyud mo. O wa mo batasan sa pagkinatagon di gyud mo may mong lipayon. Did you not know partner sa studying akong gitun-an ba? Nga the greatest happiness a man can receive in this world is that when you give to somebody and that somebody will just reply to you unsa. Ini man. Sulti mo sa kuha. Thank you. Kanang sulti wala bitoy. Laing ikabayan ang usa ka Lagi. tao partner. Kaganina, pagpamalingkin ako, na ay gulang o apo siguro ito niya nangayo sila o kwarta. Paghatag na ako, bisag gamay ni ingon din ang tigulang nga. Salamat God bless. Ay, bisay man to ang Ginoo magapanalangin sa imuha ni ko sa iyas. God bless na, anak ko sa iya. Mo ni say Kaayo. mo ni say pinaka the best mga kamisteri nga atong mahimos tong kinabuhi kanang ang usa ka tawo gud ang iyang isulti. Thank you. Wala say kwartang ibalik nimo but only the word thank you. Because remember, the only word that God wants us to receive from His offering at the cross. From His offering to the cross mga kaigsunan. Unsay gusto giyang madawat gikan sa tuwa? Kana ra yung yes, I will follow. Kami kanta sa hymnal. I will follow thee, my Savior. Amen. Pundo diara putlo na to na. I will follow thee my Savior. Okay, kalima. Ikalima, expect less. Yan, expect less. Huwag niyong pangunahan ang plano ng Panginoon. You want to be happy? Huwag niyong pangunahan ang plano ng Panginoon. Wala pa gani nahitabo dako nakitag plano. No, namang ubang mataw, mao nang ma-stress good mo kay daghan kitag negative thoughts. Mo na ni mo ni huwag yung tay positive. Pusig nga na gani sa psychologist, pessimist ba? Optimist dapat Optimist, thinker. thinker. Kanang thinker positive naman ni mga negative pero kinahanglan na pud positive side. Yes. Ug ang katapusan, Always smile. iyan, manay nagtanong sa akin. Nay nangutanan ko partner dito pag sa MBC. Siya kanang malipayon man kay kamon because na may kanta nga, happy is the people. Always God is the Lord. Happy is the people. Always God is the Lord. Mo ni sikreto. Basta naa gani ang Ginoo sa tuwa mo nang malipayon ta mo na kami sa akong wife, we are happy. Kamo ako mga galang ano makaingon mo nga we are happy because we have the Lord. Yes. We have Jesus Christ. We have the Spirit of God. Look at those people on top. Jesus Christ nga kanang ilang giatir ang Ginoo kapitulo dila bersikulo laway, that's COVID-19. Pula-pulang baba, but you cannot see that there is Jesus Christ in their lives. Di yun na mga malipayon. Kami, in the name of Jesus Christ, we are happy because we believe the presence of God is in us. Ug ang katapusan mga kaigsunan, number 7, wala ko nang butang diha, trust in the Lord with all your heart. Okay? Trust in the Lord with all your heart. Basa! When Jesus says yes, nobody can say no. Yan, no? Kung gitawag na mo sa Ginoo, kamong nagapaminaw karon, wa pa mo makadesisyon sa santos nga bautismo, wa pa gani mo kabalo sa kamaturan igsuon. Kung gitawag ka na sa Dios, Ayaw balibari. ayaw nagbalibari. Duol sa Ginoo, duol nga Seventh-day Adventist Church. Duol nga Seventh-day Adventist Church. Desisyon sa pagpabautismo. Kay nga naman, when Jesus says yes, Nobody can say no. nobody can say no. So atong topic karon mga kaigsunan, let's move forward. Christian, unsa spelling sa Christian partner?
Christian. So what's the shortest meaning of a Christian? Do you know it? Kabalo ko partner, sa pinaka-short nga meaning sa Christian? I am nothing without Christ. Ha? Sa short nga meaning? Oh, ang short nga meaning, tanawa. Ang short nga meaning sa Christian Englishon, kuhaon gani mo si Christ, ang mabilin ana ayan. Yes. Pag mabilin ang ayan ana mga kaigsuunan, ang meaning sa ayan, I am nothing. Bisayon ako na. Wa kay pulos, wa kay Ginoo. That's the simplest meaning. Di ka mo na kung gisulti ka ganiya mga kaigsuunan. Punto por punto na kung isulti. Huwag mong imukang bibig na kilala mo ang Diyos pero yung buhay mo ay hinahawakan ng dyablo. Oh, tingnan man ang tinuod nga Kristohanon, sundon kung kinsa si Kristo sa Biblia. Sunda kinsa si Kristo sa Bible. Basaha. Oh, basaha si Kristo sa balaan nga kasulatan mga kaigsuunan. So, do you want to become a Christian? The secret is have Christ in you. Nung nalay duha ka dalan partner ang atong kinahanglan sa taon. Unsa to? Dalan padulong sa langit Or sa o dalan padulong sa impierno. So atong tahakon ang dalan unsa nga klase nga dalan partner? Kining dalan sa paghinulsol. Pero karon mga kaigsunan, hato ning tahakon kada adlaw ta maghinulsol bisan pag nununa ka nga wa kay sala paghinulsol mga kaigsunan. Yes. Ang dalan sa paghinulsol may atong tahakon. Kay ang katong mga tao, mga kaigsunan nga mabalikan sa Ginoo kadtor gitong mga taong na transform sa batasan sa atong Ginoo, mga kaigsunan. So kung gusto kang malangit, pag-transform sa batasan sa Dios, pero di ka gustong malangit, sunugon ra pud ikaw sa impierno nga giandam sa atong Ginoo, mga kaigsunan. So this wonderful evening, niana. Okay? Remember, heaven is real. Ang langit tinuod gyud na siya mga kaigsunan, dili na siya tiyaw-tiyaw. So ang imong pagpangalagad ayaw gyud tiyaw-tiyaw ayaw gyud din taon mga kaigsunan nga paginguningon ka nga simba usahay simba dili ayaw mga kaigsunan. Kay ang langit tinuod gyud biya, ang Ginoo tinuod pod, ang impierno tinuod pod, ang yawa perti ka tinuod pod mga kaigsunan, no? So ang atong topic, ganti sa mga nautan. Dunay paghukom nga mahitabo sa kalibutan. Okay? Naay paghukom naay paghukom nga mahitabo mga kaigsunan ning kalibutan. Musugot kag sa dili atong basahon ng malang kasulatan. Okay? Pinadayag 22 bersikulo 1. Naa sa balang kasulatan mga kaigsunan. This kind of judgment ako ang gibasa atong niaging gabi pero akong gustong iulit para atong mas masabtan na there is a coming judgment, a terrible kind of judgment mga kaigsunan. Paghukom. Go. Pinadayag 22 bersikulo 11 nag-ingon, ang mga dautan magpadayon pa sa pagbuhat og dautan. Uy, katerible. Ug ang mga mahugaw huna-huna magpadayon pa sa paghuna-huna og mahugaw. Kakulba. Apal ang mga tawo nga matarong ug hinlo sa atubangan sa Dios magpadayon paghihapon sa paghimo og maayo. Kaayahay, terrible. This is manong gingong kagabis atong niaging video, segregation. Doon nalay duha ka klase nga tao partner. Unsa na sila? Dautan ug matarong. Karon so tao na gyud nimo. Imo na gyud ang klarohon asa mo gyud ka ni barog. Sa dautan makas matarong dili ka pwede sa tunga. Kay duram pod langit impierno yawa Ginoo duha gyud na. Maluwas dili duha gyud na. Klaruha ang imong kaugalingon ug asa ka nagbarog karon. Ato nang klarohon. Kay time will come, there will be a judgment of separation between good and evil. Okay? But the question is, kung atong masahon sa versikulo 12, Miingon si Jesus, paminaw kamo sa dili madugay. Paminaw? Mubalik na ako, ug dadon ko ang ganti nga alang sa matag usa sumala sa iyang mga binuhatan. Tanawa, sumala sa itong mga binuhatan, mga kaigsunan, God will give us reward. Kung sa kay i-reward sa mga dautan partner, tagaan ka silag sinako nga kwarta, dagaan ka silag mga bulawan, kining kay atong topic ron, ganti man sa mga dautan, unsa kay i-reward sa Ginoo ning mga dautan. Ug nagpakadautan ka karon mga kaigsunan, paminaw ni ani. Kay basig di ka ganan maginusol, at least makapangandam ka. Natay preparation ba? Natay gipanganlag preparation po sa atong pagkadautan. Kasi ganahan day ka may mong dautan, kapila na kay gawalan, di gyud ka muto, kapila na kay gisirina, di gyud ka muto.
nagsakit na lang ka, gihapon ka mo tuo. So, paminaw ni ani, ayaw sige gigdayda di, ayaw sige live out diya sa atong video. Okay, gusto lang ka mo tanaw ng mga Facebook diya, mga katawanan, dirita. Kay basi ganan ka magpakadotan, at least makaibaw na ka kung unsay dangatan sa mga dautan. No? Kwarta may panghatag. Atong tanawon makigsunan, naa sa balang kasulatan, ang ganti sa mga dautan. Makita sa Panadayag 16, versikulo 1. Nag-ingon, nga adunay kusog nga tingog nga akong nadungog gikan sa templo nga nagsulti ngadto sa 7 ka anghel. Sige, ibugbo na ninyo sa kalibutan kanang 7 ka yahong nga gisudlan sa kapungot sa Dios. Agoy, unsa kuno partner? Kapungot. Can you just unsa gigamit diya nga word? Yahong? Yes. Yahong? Unsa nga word ang gigamit diya? Yahong? Yahong. Kabalo mo unsa yahong? Ang kabalo mo magigsunan, pwede ka nindutas Biblia in a symbolic way. Maayo kay mo gamit ang atong Ginoo. Ni gamit sa giyang wasa mi gamit og kanang plato, pwede man nga iabon ninyo ang plato sa kasuko. Pwede iabon ninyo ang baso. Kay sa akong gistadian ba akong kitanog laro ano nagamit man ni mga figure of speech no, mga symbol ang atong Ginoo kay pagka maayo sa Ginoo. Kana bitong yahong partner kay kailan tagihong no. Di ba kung mukuha tag sabaw, ato ang maguna sang hinaynayog yabong. Wa makakita partner nga nayahong unya na sabaw. Iditso nimo nagwad, did you get? Nakuha ba nato? So in other words, karon mga kisunan, matag usa ka nato duna tay yahong. Gatulo na siya, idir ka nang imong yahong nga gipuno. Yahong na siya sa kalipay sa Ginoo, uri yahong ba na siya sa kamuot sa Dios. Wa siya gamit itong baso kay dali atong mapuno, ni gamit sa yahong. Oh, nginganlan naman garo siya bowl sa other nga version. Oh, ginganlan siya bowl. O katang lawom gyud ba? So in other words, makita nimo ang grasya sa Ginoo mga kigsunan nga bisan kaniyang kaligot-got, dunay moabot nga panahon nga ang atong Dios panimalsan kining mga dautan gamit ang yahong. Kung kanang imong yahong mapunos pagkadautan, let me tell you, ang paghukom ibalik nagbukbo sa imo. Nakabantay ka ng teleserye partner? Nakuha ko ning ideya ba? Asay mas ulaw, tunulan ka o yaban ka? Ulaw kay yaban oy. Yang gingon sa Bible, ibubo. Sa English, poured out. Kabantay mo anang magkuhan nga, basyahan ka mga kaigsoonan. So, in other words, kung karong panahon na ka ng imong pagkadautan, nagpakauwaw ka sa Ginoo, muabot ang panahon, kadtong yahong sa pagpakauwaw nga imong gipuno, ibalik din nagbukbo sa imong pagkadautan. Pakauwawan ka sa Ginoo mga kaigsoonan. Kay imo man sa muna nga tinuod ang gisulti gyud sa Ginoo. Oh, kung saan ang gisulti sa Ginoo sa Matthew 7 versikulo 12. Oh, mo ni gisulti sa Ginoo. Contradict man siya sa gisulti ni Confucian. Katong usa ka ni sa Confucian, usa ka astronomer ba na usa gani trabaho niya? Oh, diya basa. Matthew 7 verse 12, buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila diha kaninyo. Mao kini ang husto nga pagtuman sa kasugoan ni Moises ug sa mga gisulat sa mga propeta. Tanawon prinsipyo sa Biblia, buhatan ninyo ang gusto nimong himuon sa uban. Si Confucius, unsay gingon niya? Unsay dili nimong gusto buhaton sa imo, don't do it to others. Ayaw buhatan Sa uban. Mo ni si prinsipyo sa Ginoo. Gusto ka nga dili ka mabubuan sa yahong sa kapungot? Uy, buhata nga dili mapungot ang Ginoo sa ato. Buhata nga dili mapuno ang kapungot sa Ginoo sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Kay once nga kini mapuno, sumala pa ng sultan, suguon gyud ug dunay manulunda nga suguon nga ibukbo. Karon inigbukbo ni unsa maning mahitabo, unsa maning manggawas nga mga kaligot-got sa Dios mga kaigsunan. Kay mapuno naman ang yahong. That kanus aga ni mapuno ang yahong, mapuno ning yahong makigsunan before ni ibukbo sa atong Ginoo. I-segregate sa timan gyud ni, there will be a judgment between the righteous and the wicked. Do na say great gulf fix. Butangan sa nagbarrier diha nga dili na gyud kadol. Just like muna makita ko makigsunan when I keep reading the Bible, digging it up. Akong gisalom ang balaang kasulatan magyud sa sige ko study na ngayo kung kaalam sa Ginoo pagka maayo. Proverbs 1:7, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Nakita nako ang ulagway sa Ginoo nga in the beginning. Ano sa diyang nakasala si Adan ug si Eva, dito palang daan gipakita na sa Dios unsay kalainan sa perfect ug imperfect. Di ba? Unsay kalainan? Gikan si Adan ug si Eva perfect, dito sila sa tanaman sa Eden.
And the Garden of Eden, that's represent what is heaven in the coming days. Perfect. Walay mga laya ulatanan. Pero sa diyang nakasala sila, giun sa Ginoo, gipagawas. Hindi jud not know, muning ito, mao pud ni gimuon sa Ginoo at the end of the day. Gibutangan gyud manulunda nga naggunit. There will be a great gulf fixed between the righteous and the unrighteous. So sa in the beginning pa lang nagipakita ni Gud sa Ginoo kung unsa kadako ang pag-ibutang nga babag mga kaigsunan sa Ginoo nga ang daotan di na matakdan sa pagkamatarong, ang matarong di na pud matakdan sa pagkadaotan. Okay? So number 1, pagbukbuk gid aning yahong mga kaigsunan, unsa maning sulod aning mga yahong. Tanawa nag logic ba murag pagka-bright gud sa atong Ginoo. I really praise the Lord, partner. I really praise my God. That's why kining mga daotan nga nanakit nato, ay mo kabala ka kanang bitong tamayon mo. No worries. Sagdi kung dili sila tama gyud ang gisulti sa balaang kasulatan, partner. Kung sa gingon sa balaang kasulatan, di ba? Asa gingon mga kaigsunan nga pray for your enemies. Tama gyud kay ngano man ingon ang Dios, don't worry my sons. Don't worry my daughters. I am preparing a judgment for them. Pakauwawan ko ning mga dautan. Nagpakauwaw sila ninyo sa una, karon kay mapuno ning yahong inigbukbo ni ani, may lagtubig ang mugawas. Number 1. Kay niingon si Ma'am Charlene, nga nag-share daw kuno siya, partner, sa iyahang mga kauban sa palengke ganina. Gikatawan ra daw siya. Mo na siya. Mao nang paminaw, ma'am. Kay balusan ko nimo sila. Murabag, mga anak, mamutak ro. Ako bitaw mga gigsunan. Mo bitaw ako isulti kamo mga batanon nga nagapaminaw karon. Ayaw gyud into nyo pakawaway ang Ginoo. Ako man gisulti kagabi kasal mo. Taro nga, ayaw nyo gimo ang Ginoo nga second priority. Kaya waman mo gimo sa Ginoo ang second priority. Dili kay maglibin-libin sa mo, magdulog-dulog sa mo, maglukalok sa mo. Uy, mura man ninyo nung gidwa-dwa ng Ginoo, ayaw. Kaya basig biya guman ninyo anang buhata, mapuno in taon ng yahong. Mubalik ang Ginoo, mabubuan mo, una nga yahong. Sige. Para ma-share pod gihapon ni ninyo sa uban. Ay mo kabala ka, basa. Una nga yahong, pinadayag 16 versikulo 2 miingon, busa milakaw una anghel ug gibubo niya ang sulod sa iyang yahong didto sa yuta. Yahong. Ang nahitabo nahiagom sa makalilisa nga kabahong. Ang tanan nga nagpamarka sa marka sa mananap ug nagsimba sa ribulto niini. Tanawara ang unang yahong makigsunan dunay mangilingig nga samad. Dunay samad nga dili masabtan makigsunan. Natong tanawon sa balaang kasulatan kana. Unsa na siya nga klase nga samad atong klarohon. Unang I keep on telling, ako gito mong encourage. Bisan kinsa ang mutamay ninyo mga kaigsunan, basta naalang mo sa size ngano. Pero gitamay pud mo kay tungod tinuod pud. Sige simba-simba wa mabago agoy. Baguha pud. Kay ngano man mo dipinsa ang atong Ginoo basta nakita niya nga wa gyud kay sala. Like Daniel, tanawa unsa nga klase nga samad ang ipahamtak nga yahong ngadto sa mga dautan. Go. Deuteronomy 28 verse 27 nagingon, paantuson kamo sa Ginoo sa mga hubag nga sama sa iyang gipadala sa mga Ehiptohanon. Patubuan niya kamo og mga tumor og mga kabahong, mga nuka-nuka nga dili maayo. Pagka makalilisa nga klase, ginganlag hubag, tumor or kabahong nga dili katul mga kinsunan. Katul pag yun yan. Kung siya gingo partner, maayo di. Dili maayo. Asa magsugod. Okay. Verse 35. Patubuan kamo sa Ginoo og mga hubag nga dili maayo gikan sa inyong lapalapa hangtod sa ulo. Can you just imagine? Nganong akong nakita mga kaigsunan ba nga pagka tamis pagka makaingon ko sa God is really so wise. Ano yang gingon nga gikan sa inyong lapalapa padung sa inyong hulo because it represents ang imong tiil, it represents direction. Kanang imong direction karon kinsa may nagmando ana, kanang imong head kinsa may nagtudlo nimo. Unang yun ng Diyos, ikaw kay dautan makikagunahuna, yang imong mga til bisag asa giadto nimo diskuhan, giadto nimo barhouse, giadto nimo ako gyud nganong Lord nganong gigamitan mo nganong di man ka musulti og kanang gikan lang sa gikan lang sa paa, padung lang sa tiyan, ila ingon siya gikan sa imong palapa, padulong sa imong tail kay kung imong tan-aw ng imong lawas makigsunan, kining head og ang tail that kaning imong tiil, mura gyud siya mga kigsunan kay lisod po kay wa kay ulo, wa po kay tiil. Di ba? Piting lisuda, murag mao ni siya nahimong mga major parts. Una yung Diyos, pap.
Ha? Katul-katul, hubag-hubag, una pa lang na. Gikan sa imong lapalapa, padulong sa imong ulo. Why laktaw makigsunan? Ang pangutana, may kayuhan wala? Wala. Wala. Kailan mong matagtike, sobra pa ni ana. Kaya nga naman, napuno nagyod ang yahong. Wala. Mga kaigsunan. Ang kasuko sa Ginoo sa mga dautan, grabe pagtamay sa mga dautan, sa Ginoo, gitamay pa ang mga nagsimba sa Ginoo, karon ingon ang Dios. Mo bitaw nang giingon ako, kitang mga kaigsunan, kita nga mga nagsimba og Dios, padayon lang ta mga kaigsunan. Ay nga naman, ayaw kupte ang hukom. Because when God will judge the world, satisfied kaayo ta. Yes. Oh, di na ko mubalos, oy. Ug malangit kung magigsunan pinagi sa grasya sa Ginoo. Anong panahon na? Katong mga taong nagdaot nako, uy, I will just smile. Kaya naman, enough. Number 1 pa lang na, perti ng luuya sa kumakalaban. O perti ng luuya sa kumakalaban. Iingon man yung mga daotan. Kung sa ganit tambal sa mga katol-katol partner, Dagat. dagat. Ingon yung mga dautan, kikining panahon na magkiksunan, wala na forgiveness. Kaya si Jesus Christ aning panahon na, ni-exit na siya pagka-mediator. He is ready for His second coming. Okay, may tabo ni siya after atong, mao mo ni sequence, after atong segregation mga kaigsunan, pagpasanginlan na muna yon ang mga matarong, pero kanang panahon na matuma na pod ang Salmo 91. Pagbantayan ng mga matarong. Sige lang, ato nang makatunan karon din eh. So, anong panahon na, may unang madautan, wala ni Ginoo, bugo yun yung Ginoo. Kini mga Ginoo na yung nagbantay sa adlaw sa Sabado, mga bugo na, kay ano man, kung natagibutangan, katol-katol, hubag-hubag, mangadto tag dagat. Kasi because yan, tanang dagat sa kalibutan. Ato to mga tol, dito ta mangis-ngis. Nga naman katambal og buni ang dagat. Kay parat. Kay parat, dili mo adto di kag dagat, pag-abot nimong dagat nya taga diri ang tubig partner. Yang ang imong nga buni kay sa tawag diri sa tuong bahin, Luzon, Visayas, nya diri sa Loyo ang Mindanao, di ba? Sa imo nimo. Dito rin ka hubo, kiss-kiss, ala. Manggawas ko nung kagaw, di namin nilangoy. Paglangoy, yak, nibalin na. Pagbalik dito, nibalin ang kagaw. Muna ni magkatambal kay makakiskis, may kantaman dito. Magkakiskis. Mati na mga dautan, musulti sila magkaigsunan ng mga tusilag dagat. Tanaw na tubugo yun atong Diyos. Okay, basa. Pinadayag 16 versikulo 3 nag-ingon, gibubudayan sa ikaduhang anghel ang sulod sa iyang yahong dito sa dagat, ug ang tubig sa dagat nihimong sama sa dugo sa patay nga tawo, ug nangamatay ang tanan nga anaa sa dagat. Pagka makalilisang, mahimo ang dagat nga unsa? Dugo. Unsa nga klase nga dugo, partner? Dugo sa tawo. Dugo sa patay nga tawo. Pirti ka lang sa. Unya, unsa pag yung may tabo sa mga living creatures ilalom dito sa dagat? Mga matay po siya. Baho na kaayo. Pirting baho. Can you just imagine mo adto kag dagat, layo pa lang mga kaigsunan, ang hangin imo na nang ma-feel. Okay? Imo na nang ma-feel. Imo na siyang ma-feel. Pag feel mo ihangin na. Anong panahon na imagine? Mga dautan mga kaigsunan makadawat sa paghukom sa atong Ginoo. Tungod silang pagkadautan, tagaan sila reward. Di po sila magmay kanagid po sila reward. Sa ilang pagkadautan mga kaigsunan ang nitabo ang dagat imong dugo sama sa patayng tao. Now let me tell you, give you some idea. Nganong dugo ang gigamit, nganong dili oil, nganong dili grasa, nganong kaigsunan ang dugo nagrepresent na siya sa mga dugo sa mga matarong nga gipangtamay aning mga dautan. Yan yung sinasabi ko kanina pa. Mo nangingon ng Mateo 24 versikulo 13, yung sige ngon diha. Ang mula hutay hangtod sa katapusan mauragyoy maluwas. Kining atong mga dugo tungod kay nangalagad ta Ginoo, we have decided to follow Jesus. Kining atong mga dugo ipahamtang yun ni. Katong mga labi katong mga dark ages, katong ilang mga dugo, katong mga martir nga nangamatay tungod sa Ginoo, katong mga dugo ang mga kaigsunan, dugo sa patay nga tawo. Sa himo iyag yun nang ipainom. Iyag yun nang ipabati. Siguro akong gi-imagine makiksun, use my imagination. Kung grabe no, pagsimot siguro sa mga dautan ni, ila siguro ma-remember ang mga tao no nga, ilang gitamay, mo atong simbahan, tamayon, mubasag Biblia, tamayon. Ila, inigsimot siguro nila sa kuwan, mga buhok, dugo, ma-remember siguro nila no, ang mga, mura po niya kung pag-aghap. Kaya naman, dugo man yun. Mayon sila, bugo gyapon ng Ginoo. Kung way dagat, mga tutag Suba, mga tutag Maria Cristina Falls, kay di man na dagat.
pero wag yung kabalo ng mga rutan nga tanang sapa mo adto dig dagat pero tong tanan ng malang sulatan anong sinabi ng ating Dios. Pinadayag 16 bersikulo 4 nag-ingon, unya gibubo sa ikatulong anghel ang sulod sa iyang yahong didto sa mga suba ug sa mga tuburan ug ang tanan nga tubig niini nahimong dugo. Tanawa mo adto kas tuburan tanang tubig makigsunan tanang tuburan mahimo siyang dugo. Okay? Mahimong dugo ang tuburan tanan so wala na. Imagine mo tulo pa lang wa napa sila katol napa sila ubog-ubag di pagyud sila kainom og tubig mga kaigsunan. Ikaw pa. Ato'y padayon. Kaupat. Kaya ingon po sila. Ay napre ko isumpay samtang kapangita ka. Ang number 1 ni magkaigsunan para di na ko ni malimtan kay gusto na ko i-shout out yun tanan nga words sa Ginoo. Nganong wa pa mo kapangutana nganong panit ang gigamit sa Ginoo sa unang hampak? Kay karon, grabe ang pagwapa, grabe ang mga pag-alaga sa kutis. Mao na siya. In other words, kining atong panin nagrepresent mga siya glassful desires. O karon kining mga lalaki nangabit. Nakigwapa making kabit, gwapa palagi sa asawa. No? Kimi nga, oy, mo ganahan kay ko, kabantay mo nang rapitulpo. Pertigagan na diya nga di na ko ganiya, ganyan na ko ilain na. Kay lamig ko na kuya, mas nindit ko na kuya sigda kuya naman na. Karon kay ingon gino, okay ikaw dautan magkay ka. Kaya kanang imong kabit ako ng butangan og kabahong hala, gwapa siya di. Dili na. Mao ni siya kay kini atong panin nagrepresent magno siya glassful desires. Tapos uban pag dili pag kontento no. Naiuban ipari mo na Parituki. Unsa pa ni pang plaster diya nga. Ako bitaw pagkasal nako gingnan mo ko sa kung mag-makeup nga bayot nga. Sino mo kilay pa so mura manig ka ng unggoy. Ako pa siyang gingnan. Unggoy bitaw ko imo oranggutan na tablam eh. Ako po'y pakukuhaan daw kuno nila. Dili ayaw. Mura matag na kamino sa Ginoo ana. Mo nang ang una yung hampak, ang panit yung giigo sa Ginoo. Kay ngano man kini manggoy og gipanganla na sige pangalan nimo mo si frontline ba kay kung gwapa gani kay babae murag ang mata sa lalaki ang kakar dayon ang kasukaon sa gugma macho gani kay mga lalaki ang mga babae wag ka na kuan murag kuan pader murag kanding iyaw gipainom og sukang di mo kay ngano man makakita tag artista ay gwapo ka siya ingon Ginoo karon kanang mga artista karon nga imo kung gibiyaan di ka mag-worship kay mo adto gyud sa artista. Sige, tanaw kag salida ha. Tanaw ka ng mga TV di akong sa panakigiunan mo artista. K-pop na. Kana, sige. Tanaw ka ng mga K-pop ni, idol ka sige kay pabutangan ko ng makabong. Kasakit o karon, will you still be the imo pa sang idol? Mauna siya mga kaigsunan nganong ang una na gyud sa panit. Di man na. Gamita imong panit. In other words, represent yourself, your life. Gamita imong life. Mag-itom ang Gamita imong life. Di ganahan mo atog bayanihan sa church kay madlok mong itom. hadlok ko dyan mag-itom ang elbow, ang tuhod. Uy, nako igsuon kanang imong tuhod ug dalaga ka, imo nang ipasinaw-sinaw kay nagunaw handom-handom pa kay nga susuot ka tong mga sexy para makita nga nindot kay ka igsuon per ka pakiasa na tubuan man naghubag in taon oy. Tubuan man naghubag. Mas maayo pa nang mangitom kay makita diha. Pag ingon ito man ay mong tudoy, ang importante linga na siya pero itom nagadi ka na, pero tinang nagitom ay pa-check up na. Pero ka nang itom nga resulta sa imong sigig luhod. To God be the glory. Wala mo dalagan kay para magsuot para makita. Magpaputi gyud. Okay, di na mo apil og bayanihan, di na mo apil og unsa pang trabaho sa dili kay painitan. Matuk si man-igag kayo. Mo adto. Mo adto bitaw concert, basta ila lang idol sa unsa kagingan, ni mao lang ilo kang palibot. Alay, bagay pagkaiwan. Di ba? Kanatanan kani pangbutangan gayud taw ni mga kaisunan og hubag-hubag. Mo dito na ingon ang Ginoo nga ang mga patay bubalik sa abog. Kay kung dalon pa ni atong panit dito nga abog, ug na ihubag la pati agin taon. Okay? So kanang imong lawas self gamita na siya sa Ginoo mga kaisunan. Ay pag inarte. Ay pag uwi diha para sa Ginoo. Kamong mga gwapa og feel ninyong gwapa mo, gamita inyong kagwapa para sa Ginoo. Feel ninyong gwapo mo, gamita ang inyong kagwapo para sa Ginoo. Kay magsige mo pasunso, sige mo pagwapa din na. Pero ang kon nakapanghimulos na ang mga mata ra sa tao, wa gyud kapanghimulos ang atong Ginoo. Mo na kung puntong isulti kaninyong tanan. Gamita mga kaigsunan ang imong kaugalingon para mahimuot ang atong Ginoo. Para mahimuot ang atong Ginoo. Ikaw pa. Tanawa kay ang init kuno makatambal man us gani nang init gani partner na ay kanang makatanggal og toxin sa panit o kanang
maka-strengthen sa melatonin. Melatonin ba na siya? Atang tanaan ko na ba? Kung unsay mo, unsay Ginoo. Pinadayag 16 versikulo 8 og 9 nag-ingon. Unya gibubo sa ikaapat nga anghel ang sulod sa iyang yahong didto sa adlaw. Og midilaab kini sa tumang kainit ug nangapaso ang mga tawo. Versikulo 9, apan bisan pag nangapaso na ang mga tawo, wala gihapon sila maghinulsol ug magdahig sa Dios. Gipasipalahan pahinuon nila ang Dios nga mao ang adunay gahom sa mga katalagman nga miabot kanila. Kaya kung punta na, partner, ganong gipasipalaan gyapon nilang Dios sa panahon ikaw pat naman Nganong gani? Unsa gani rason nato? Kay tungod gibahin na sa Dios ang dautan, pagpakadautan wala na gani forgiveness kasi Jesus Christ at that time sa pagsugod sa pagbubuo ni pitukampak dili na siya high priest, dili na siyang tigpatiluwala mga kaigsunan, dili na siyang manlalaban, dili na siya attorney, siya na ang mahimong judge. Ang adlaw ng panahon na hilabihang inita, 7 times hotter. Nganong 7? Perfect ba? Pinaka perfect nga init gyud sa adlaw. As in nga as in, because that's the symbol of 7. Perfectness. As in nga kainit nga mupaso, yung kag mupaso, grabe yun. Kanang pasos kanila, biwa na gyud na. So kung ikaw gusto ka magpakarotan, dapat magbulad ka sa adlaw alas 12 to alas 2. Practice ba? Practice makes Perfect. Diba? Pero di ka ganahan magpakarotan, agoy perting bugnawa sa langit mga kaigsunan. Kaya ang Ginoo may nagatag nis mga rotan. So ang iya si Ginoo di gyud niya tagaan ani. Amen ba partner? Pagkaninduta sa atong Ginoo. Buot nga niya. Kini nagsimbolo pod nganong adlaw mga kaigsunan. Nganong ang usa sa heavenly bodies gigamit ising adlaw dili ang star, dili ang moon. Tingnan naman. Ipahamtang pud ni siya sa katong mga tao nga nag-keep sa Sunday. Na sa unang panahon imong tanaw ng history mga kaigsunan, mauni ang mga tawo nga nagsimba sa adlaw sa unang panahon. Unya pag-abot in the progressive days, nahimo nila nga adlaw nga tingsimba na gyud. There is already a proper day, dili na dito nag-focus mga kaigsunan. So those who keep Sunday will be burning. Mapaso sila mga kaigsunan kay ang adlaw nga nagsimbolo sa Sunday nga gisimba sa kanhi mga kaigsunan, gamiton sa Ginoo nga pasantok. Tan-awa ning adlaw nga inyong gisimba nga binuhat ra ni instead sa ako ang magbubuhat. Ako ning painiton hala simbahan ninyo na kay tinga matag kaning makalimutaw di na magbaga. Mo nakita ninyo mga kaigsunan, God uses some creations nga di gyud sa gusto. Ayaw na inyong simbaha, ako ang magbubuhat. Ayaw na simbahan yung magbuhat. Kay kanang inyong mga magbubuhat, kanang inyong kanang akong gipangbuhat, inyo ganing nagsimbahon, ako ra nang ibalik sa inyo. Ako ra nang ibalik sa inyo. Tanawa, kasagaran gipanggamit dagat, panit, suba. These are creations. Creations ni siya mga kaigsunan. Adlaw, kalima. Pinadaya 16 versikulo 10 ug 11 gibubo usab sa ikalima nga anghel ang sulod sa iyang yahong dito sa trono sa mananap ug mangit-ngit ang tibuok niyang gingharian. Tungod sa kasakit nga giantos sa mga tawo, gipaak na lang nila ang ilang mga ngabil. Wala gihapon sila maghinulsol sa ilang dautan nga mga binuhatan. Gipasipalahan pahinuon nila ang Dios sa langit tungod sa mga kabahong ug sa kasakit nga ilang giantos. Tanawa ra nagdungan ni pero napay kabahong, napay init wala. Nagkadilab na 5 pa lang. Dunay kangit-ngit dito sa base, the kingdom that represents the kingdom, the mother church of this world, nga nagpatimulaag mga kaigsuunan sa mga tao sa palibot. In other words, those people, this is a symbolic way, those people who nga gidala ang magkatawhan sa kadautan dilis maturmo din ang lingon ng Dios sa Juan 8:32, you will know the truth and the truth will set you free. Katong mga tao nga wa gyud nagbasa sa Biblia, gituis ang Biblia tanan, i-withdraw sa Ginoo mga kaigsunan. Darkness represents the withdrawal of God's light. Tingnan naman, kung imong basahon ng in the beginning, Genesis chapter 1 verse 2, sa diha nga wala pa mga kaigsuunan, the world was without form and void. Mo na first statement, but the Holy Spirit of God was moving upon. That was the starting line up when Jesus said, let there be light. So in other words, kung wala di ay murag punto ba, kung way Ginoo sa imong kinabuhi, ikaw ang pinakangit-ngit nga tao sa kalibutan mo, to kung gingon, Christian, wala si Kristo, wa lagi kay pulos, kay ngit-ngit lagi na mong kinabuhi. Klaro kay ang balang kasulatan. Katong base nga nagpasilaag mga kaigsuunan, mapintas nga mananap. Literally, there will be darkness.
In other words, God will withdraw. Kaya naman, wala may Bible study ani. Kaya naman, wala may Bible study ani mga kaigsunan. Wala na po'y mag-live nga sama nako. Kamisteri kabardo, wala na. Uy, ano mo, sige, magkog, samok-samok sa inyo nga di mo ganan mo. Itong lagi, bahala mo diya. Oh, magkaingon ko, bahala mo diya. Uy, malipay na ko eh. Kiklasify na mo. Kiklasify na mo ko sa Ginoo. Oh, nampuon ko sa Ginoo. Kumanapod niya ang pagbubo sa letter A. Umana, nabubuan ako sa balang espiritu. Pero karong na panahon, i-share in taon ninyo ni. I-share. Bahalag katawan. I-share ninyo ni kaning atong video. Maganda po magkapamino. Bahalag mga impyerno Bahalag sila. mga tao sila. Basta nahimo kang panalangin sila. Bahalag mga impyerno sila. At least wala na tayo labot. Mga kaigsunan. No, wala tayo labot. O samtang na ako ron, maglabot-labot kita. Maglabot-labot kita. Mga kaigsunan. Di lang kita manumbagay. Maglabot-labot kita. Atong yung silang tuluan. Kaya ng darkness, time will come. Kung imong basahon ng 8:11, 8:11 nga nag-ingon mga kaigsunan, magpadala ang gutom ang Diyos. Dili gutom sa tinapay, dili kauhaw sa tubig, kun dili sa pulong sa Ginoo. Mao nang makunik yun nato ang Bible mga kaigsunan. Pagka kanang bitaw kay bawo bitaw ta mo connect sa mga dat sa balang kasulatan partner. O imo pong tanaw ng Mateo 4:4, gisulti gyud na daan sa Ginoo. Unang pagtintal tanawa, unang pagtintal sa yawa partner, unsa giingon sa yawa? Ha? Dili ka mamatay. Ha? Dili ka. Unsa naman ay kung partner loading mo kayo? Unsa giingon sa Ginoo? Ha? Kung sa giingon sa Ginoo mga kaigsunan, niingon ang yawa sa Ginoo kung ikaw ang Dios. Ha? Ay, sir. Ito, una nga Ay, sa temptation. sa temptation, ha? Unsa to? Usba og himuang Ang bato. himuang tinapay ang bato. Himuang. Unsa ito mag sa Ginoo? Man It is shall not written in the live. Bible. It is written. Napag yung word, it is written. That's the foundation of God. It is written. Mo In bito the na nga. Bible. Ugwa kay basa-basa lagi Biblia. Unsa gani meaning sa Bible? Basic information before leaving Earth. Sa Bisaya. Loading loading. Sa Bisaya, Bago pa mamatay. sa dili pa ta mamatay. Pagbasag Biblia. Kaya ang Ginoo nagbasag Biblia, it is written, man shall not live by bread alone. That's the connection. Gisulti ni ginadaan that time will come, there will be a withdrawal of the truth. You cannot find anymore the Bible that time. We will go back to the time where the two witnesses, kanang bitong nasa Revelation, asa ganyan the two witnesses, nga nasa Revelation mga kaigsunan nga, ato nang mabasa, chapter 13, it might be in chapter 13 nga, ang duha ka mga, duha mga ka mananap, nana siya mga kaigsunan, ang duha, verse chapter 11, diha, nga ang duha ka saksi, that's the New and Old Testament, that's the combination of the whole Bible. Revelation chapter 11 nga gitapak-tapakan. May ganitong panahon na in the French Revolution gitapak-tapakan pero aning panahon withdrawal no more mga kaigsunan. Katong mga nag-hold sa wings na imong mabasa usab sa Book of Revelation gipangbuy-an na gipang-release na makigsunan gi-withdraw na gyud tanan sa Ginoo mo nang there is chaos that will happen in this world. Na nagay problema may tabo nga dili na kay ngano man tanan nga nagpugong sa panahon karon mga kaigsunan grasya gyud na sa Ginoo. Wa lagi kay Ginoo ngit-ngit pa imong kinabuhi mo kaigsunan. Ang ngit-ngit pag yun na imong kinabuhi mga kaigsuunan. So i-withdraw sa Ginoo. Ikaunom, pinadayag 16 versikulo 12 Dahil po rin nag-ingon. punto, ayaw hulata igsuon nga i-withdraw sa Dios ang kamatuoran diya kanimo. Ikaunom. So, kung sa ato ako partner, dili mahulaton nga i-withdraw ang kamatuoran, dapat mag-share jud ta karon samtang nakabalo pa ta. Nga basag yung kang Bible. Hmm. Hindi mo sakit ang mata. Sige kang cellphone. Overnight, umirik Basta cellphone. Bible o niya i-share sa Cellphone. uban. Ano, mapalit ka para sa Ginoo. Lord, kani nga di para, balag mo sa kamal mo. Palit yung kuha ni kay para lang makabasa kong Biblia. Ana na siya. Okay? Unom. Pinadayag 16 versikulo 12 nag-ingon, gibugbo sa ikaunom nga anghel ang sulod sa iyang yahong sa dako nga suba sa Euphrates. Mihubas ang suba aron makaagi didto ang mga hari gikan sa sidlakan. Kanang mga hari gikan sa sidlakan that represents Jesus Christ. Kanang paghubas sa Euphrates mga kaigsuunan, it represents there is no more death. Kaya nga naman, kung imong balikan manggod sa history, ang Euphrates nagrepresent yun sa mga kaigsuunan og a living water sa mga tao. Labaw na gyud dito sa partner sa Babylonia, muna nag-supply og tubig sa Babylon. So pagka akong mga kaigsuunan sa diyang sige ko balik-balik og study ang balang kasulatan,
listening to some preachers, maminaw po ko mga igsunan o mga studies, pagkanindutay gyud sa balang kasulatan, gana-ana lang ba o, tudug-dug-dug, ana-ana lang. Kaya naman, kanang Euphrates, gigamit na sa Ginoo nga simbolo sa pito, pito kahampak, or ang ganti sa mga rotan nga ikaunom. Kaya sa unang panahon ang Euphrates, nahubas sa panahon ni, kinsa, King Nebuchadnezzar, katong damgo, Daniel 2 ba? Na dito King Nebuchadnezzar, napahubsan, kisa to nga rin, si Cyrus, nahubas, gikamang nila dito mga kaigsunan, gisok-sok dito sa mga balon, nangahubog ang tanang mga katawan sa Babylonia, gipang patay. So in other words, in the Old Testament, ang history aning Euphrates, daghang nangamatay, pero kaning panahon na paghubas sa Euphrates, when the Euphrates dried up mga kaigsunan, it is a symbol that there will be no more death. Wala na'y kamatayon mga kaigsunan, especially sa mga matarong aning panahon na. Amen. Because they are all protected by the face shield and the face mask of God. They are all protected, mga kaigsunan. So wala na'y kamatayon. That's the symbol of Euphrates, nga nung gigamit na siya sa atong Ginoo, mga kaigsunan. Kapito, katapusan. Okay. Diri na ta sa Nasa ta, kini may kulba, ay mo bito tong gisulti ha, nga kining mga panghitabo karon unsa ganito mga panghitabo katong kagabi ato kasi yung topik ka Kagabi, Signs signs of the times. signs of the times nga unsa ito tong himuon pag makakita taning mga trouble sa Dili diri ka mahadlok. ayaw mo kadlok okay naman tanawa basa sa Dili Biblia pa ni katapusan. tanawa paminaw mo tanawa basa. Pinadaya 16 versikulo 17 nag-ingon, unya gibubo sa ikapitong anghel ang sulod sa iyang yahong didto sa kahanginan. Og nadungog ko ang nga adunay misinggit gikan sa trono didto sa templo nga nag-ingon, human na ang tanan. Versikulo 18, og nagpangilat, Kila nagdahunog, dalugdog that's thunder. Nagdahunog pa. Thunder, that's thunder. Nagdahunog, nagdalugdog. Dalugdog. Lahi po rin dalugdog. Kidlat. Dahunog, kidlat. Kidlat ng dahunog. Sige, go. Lightning, thunder. Lightning, siya ng dahunog diay. Sige, go. Nagdalugdog, og naglinog, og kusog kaayo. Kusog kayo. Wala pa gayo linog nga sama ni adto ka kusog gikan sa pagbuhat sa tawo. Mao gayud kadto ang pinakakusog nga linog. Versikulo 20. Nangahanaw ang tanan nga mga isla og wala nay bukid nga makita. Imagine that. Og versikulo 21. Og dili kay kana lang giulanan pagayud ang mga tawo og ice nga motimbang og mga 50 ka kilos ang matag usa. O gipasipalaan sa mga tao ang Diyos tungod ni anang katalagman nga hilabihan gayon. Okay, pagkaninduta ang giandam si Ginoo sa mga matarong, sa mga dautan, goodbye Philippines, mabuhay. Wa gyud giandam ang Ginoo ninyong mga dautan. Padayon pagka kag bisyo dia pamalikas pagkamenta. Katong basahan niyo gusa ba? Kay ang word nga dautan magigsunan maigo ra gyud ng 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5. Mo mga tawo mga dautan. Mo mga tawo mga dautan. So basahan niyo na. Tapos na palagi mo anang mabatasan yan yung sabi ko kagabi atong niaging pagtopic na pagvideo ani. Kagabi man to nakaygayon man mi karon. Okay, sayo man human ang mga Bible studies. Ako isulti niyo na agay may pulo ato may impierno lagi mo niya dili na bagyo diditso mong sugba. Napag yung pag-word nga pag-antos. Napag yung word nga pag-antos mga kaigsunan. Wala gyoy dautan mga kaigsunan nga gisaad ang Ginoo nga kini mga dautan isecure niya wala gyud. So kung nagplano pa ka pagpakadautan bisyo sugal tanan suon samtang naa pa kasdalan sa paginulsol balik na. Dali na. So kung may imo dugay-dugayan diya gusto din ka mo sugal gyud uy kani imong kamot inakaliokpon. Sige ka pangiwer-wer, sige ka panabi na pang chismis, pang daot ng mga tao, panghupagan na sa Ginoo ninyo mga baba ng mga sabahan kayo. May pag ang atong ipang chismis mga kaigsunan ang pulong sa Ginoo. Pagpadasig sa uban. Dili ang mga pagpangdaot. Kay kung mo nato kan panghubagan ra gyud tanan sa Ginoo mga kaigsunan. So imo dunay tingod sa hangin nga nag-ingon natapos ng tanan. The same word nga gi-uttered sa Ginoo mga kaigsunan. Dito sa Calvary sa cross, it is done. Pero imong tan-awon sa in the beginning makigsunan, this is a transition ba from the beginning Old Testament to the New Testament until today. Sa gingon dito sa Genesis 1:31, behold, everything that God made it was very good. Okay, dito in God said, kung imong makita ang transition sa balang kasulatan, in God said He created, in God said He created, in God said He created, and at the end
Ang iyang conclusion, magisunan, behold, it was very good. Pagkauman nga kasalang tao, ingon ng Dios, it is done. And can you just imagine the transition? It is done. Oh, and God said, it was created. Karon it is done. And at the end of the day, it is done. That's the final vindication of God. That's the final vindication of God. Nga natapos, ano siya gitapos Ginoo? Atong kasakit, atong pagilak, atong kamatayon, separation, ug uban pang mga butang atong nahitabo karon ko wad-o na tanan sa Ginoo. Unsa pa? Doon na pagyoy mga may tabo, mga kaigsuonan nga partner nga unsa? Dunay kilat. And there are two advertisement, or should I say words of this one nga kilat. It may be angels in the second coming of God, because lightnings represents angels of God. And there will what? Thunders, in the voice of God. Oh, it is done. That's the voice of God. Nga kanang linog, it represents also the presence of God. Muna nga mutay-og yun yung kalibutan kay nga man tungod sa presensya. Can you just imagine in the time of Moses? Diba? Pag mudaog ang Ginoo makikisunan, mutay-og yun ang yuta, because earthquake represents also the presence of God. So munaog naman ang Ginoo diri sa kalibutan nga makasasara, uyugon yun yung pulong earth. Oh, munya mga unsa ang tanan nga mga bukid makigsunan, mga patag, because the presence of God will make everything plain. Pagkatamis, ang Bible lagi tama gyud, ang Bible tama gyud makigsunan, wa gyud sayo pang Bible. Pag ingon niya nga mga patag, kung say gusto ipasabot sa Ginoo na makigsunan, gusto niya ipasabot nga I am a God of fairness. Patakon yun niya tanan. Oh, wala akong nakita diha sa akong pag-study nga, pag ingon sa Ginoo nga ipatag, ingon Bible di ba patagon? Dunay linog, that will be the presence of God. Pag abot sa presence of God, mga gusto ng kalibutan, iyag yun ang patagon. It symbolizes that God is telling mamatarong manag mga dautan, musulti yun siya mga kaigsunan, I am a God of fairness. Wag ibili na kong bungtod diha, kaya mga bungtod muna naghatag og mga pagbabag. Ako yun na siya nga ipatag para makasabot mo, I am a God of fair. Everything is what? Transparent. Transparent. Wag yun. Kining patag uwa bitay bukid. Grabe gyud ka bright Sa verse 20. Oh, grabe gyud. Mga hanaw ang tanan, mga isla. Mga isla. Wala tanawa. Nagbukid mo gani makita. nagbabag sa atong mata. Di ta kakita speakers ba. So ingon ako na patag para wa gyud matagok. Mo na gusto ipasabot sa Ginoo. Mo na giingon sa Ecclesiastes 12 ba? 13 nga ang tanan ipadayag matago man sa dali. Mo na gusto ipasabot because God wants us to know that He is a fair. Tama sa 1 John 1:9. Kanindot ang Bible lagi. He is just and faithful. Mga kaigsunan. Nga dunay linog, ang pinakadabes dunay ulan nga 50 kilos. So kung ikaw nagpakadautan adtos palengke pangitag wingban nga nag-deliver og bugas, tag 50 kilos mo na. Practice kadaan. Dito kas babaw nya paitsa ka ba? Paitsa nya salo ka. Ug makaalsa kag 150 kilos nga nagbarog pa ka, murag ready na ka may mong dautan. Pero igsuon ug dili pa ka gusto makaangkon ni ani, balik na sa bakan sa Dios. Tahaka ang dalan sa unsa gani? Paghinulsol. Tahaka ang dalan mga kaigsunan sa paghinulsol. Ay nasige pangsulsol diha, paghinulsol. Paghinulsol ang kalibutan, mahanaw mga kaigsunan, mga wala ng tanan. Ang kamatayon, atong tan-aw, ang kamatayon sa mga dautan. Pinadayag 9 versikulo 6. This will be the second to the last. If you have some question, feel free to send us some question. Pinadayag 9 versikulo 6 nag-ingon. Busa sulod sa 5 ka bulan, mangandoy ang mga tawo nga mamatay na. Apan dili sila mamatay, bisan gusto na gyud nilang mamatay, dili gyud sila mga matay. Tanawa di gyud sila. That's the principle. Kaya nga naman hubas biyang practice. There will be no more death. Nga naman ang mga dautan mga kaigsunan, mga matay sila sa himaya sa Ginoo. Mo bitaw nang yahong kay paantuson gyud sila sa Dios. Ang makapatay mga kaigsunan, it will be the glory of God. Nganong ang makapatay na is the glory of God? Because wala sila face mask o face shield sa Ginoo. Face mask, kabalo mo sa face mask mga kaigsunan, the Bible. Ang ba mura ba ato ba di mo niging sa Bible nga ang ba unsa gani sa Bible? Siya ning ba fire. Diri manggawas ang mga masakit. Tabunin. Ayaw po rin. May isang ingon po mo karon. Ay nga, pastor naman yung nagkakana. Dili. Sige kag basag Biblia. Ang imong ipangyaw-yaw bala ang kasulatan. Di lang buka-buka ba. Laway-laway. Usa pa na diya. Ayaw ng ingon anak mga kaigsunan. Musulat tas balang sulatan. Di kayo magsige kag rason-rason. Your reasonings are foolishness to God. Okay? So mo niya ang face shield mo na sa giganlag righteousness of God.
Muna batasan sa Dios, muna musil na to. Subagon ko, ana na, muna batasan sa Ginoo. Batasan sa Ginoo, Matthew chapter 5, verses 1, the Beatitudes. Galacia 5:22. Nana diha. O kamo sunod, pagkuhan mo ballpen diha, kamo na kuha na kay di ko na pang basahon tanan. Kay gamay ra ba tong minutes dire? Nagbayad ba ta dire? Yeah. Ha, nagbayad ba dire? Okay, so dili na gyud mamatay mga igsunan. Huwag kamatayon. Labaw na gyud ang atong mga matarong, no? Labaw na gyud ang atong mga matarong mga kaigsunan. So ang pangutana ning manindot nga kagabion sa katapusan, unsa may angay natong himuon para di ta mabubuan aning yahong sa kapungot sa Dios? Ora mo gyud na. Maala na makapungot diha basta kay ato ning mahimo ni kining gisulti sa balaang kasulatan. Bahala ng kapungot diha kay dili na para sa matarong, para na sa mga dautan kadtong mga ngilad kay batasan. Dili makaon. Dili makaon. Wa lagi mo naging ni partner to naging gabi. Wa gakaon og baboy, wa lagi gakaon og lobster, mga dulumtanan, mga iro. Pero ang ilang mga batasan Dili makaon. di pod makaon, labaw pa sa dulumtanan. Basa katapusan. Unsa atong himuon? Isaiah 55 Verse 6. Simple kayo. Dangop kamo sa Ginoo ug tawag kamo kaniya samtang ana pa siya nga motabang Simple mo na unsay meaning sa Bible, partner. basic information before leaving earth. Sayon gayud kaayo. Basic, very very basic. Sige mo sa Bible. Pangitaa Ug ug sangkita ang ang Dios. Basic. So ano pag pangitag sangkit ang Dios? Unsa kitong antibiotics? What are the antibiotics of Christians? Take it 3 times a day or more. Wa ni overdose. worship, Worship, basag Bible, basag Bible, pag-ampo. pagampo, antibiotics. Drink it para mamatay ang mga kagaw sa sala. Okay? Every day. Every day. Take it more dyan. Uy, sige. Oras na nang take these antibiotics, my friend. Kung gusto kang maluwas. Kay patyon ang kagaw ani, patyon ang kagaw yun yan eh. Sultihan ti ka. Mas magmali. Mo ni ang paagi nga mangita ka ug sagpita ang Dios. Mga kaigsunan. So may the Lord will continue to bless you. More power and God bless you. See you sa atong next nga program. See you sa atong next nga program. Kaya ang atong next nga program ganti sa mga matarong. Manam kapili ta. Wala mo kakulba. Ay basi di ay hadlok mo na mga barbar. Mahadlok kay ko kay nana din mo sa mga dautan, mga binuhatan, perti kadautan. Ang mga batasan perti kadautan, ang mga baba perti kadautan. Ang mga nana perti kadautan. Wa pa din na transform sa Ginoo. Ito gusto now. Uso ba lagi na? Ay lagi ng kapitulo dila bersikulo 9. Kung sa gingon sa Galacia 5:5, mo ni sekreto. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Yan, thumbs up tayo dyan. If you live in the Spirit, you walk. If you Kinahanglan walk, niya you live. Ipakita Two. dyan niya na ay Ginoo Ano gina? sa ato Crossover ba? Live, walk, crossover na siya. Ay, pagpatakag bula-bula diya sa mong ba mga kaigsunan. Okay? Yung maghandong magkakaglangit. Ay, patakag bula. Sige kag walk, kunya wag kag live. Hindi, pwede na. Dapat niyo to live on, walk. Okay? So, ni ani nga manindot nga kagabion, daghang salamat sa inyo nga pagpaminaw mga kaigsunan. So, we will be having our prayer. Thank you so much sa inyong pagpaminaw. We have 8 viewers na nag-remain. I hope don't forget to share and subscribe. Ay mo pag dinalo makiksunan. Akong usbon. O salamat kaayo sa naghatag nato sa atong GCash. We receive a blessings from the GCash. Amo nang gisent diha mga kaigsunan ang among GCash number. Asa yung mga pangutana ata. Namo yung mga pangutana tanawa daw diha. Og naba yung mga pangutana. Naba mo yung mga pangutana. Okay? Salamat sa ato nga nag-donate sa ginagmay apan ato ning matapok para sa atong mga iglesia. Okay, si Ma'am. Muna itong GCash number ha. Mga kaigsunan, that's our GCash number sent by the Mystery FB page. Gikan kay ingon si Ma'am Charlene mo to daghan kaayo. Ingon siya magparibaptize ko sunod pastor dili pa karon. Uban tabang sa Dios, Ma'am Charlene. O grabe si Ma'am Charlene. Nga gakuan gyud din taon siya. Siya ang daghan kaayo o mga comment diri. Ingon siya unta pastor mapaspas na unta sa akong dughan ang pagkamanidumtano nako. Tanggalag yun na sister. Yes.
Kay musugot kag sa dili ka ng word nga dinungtanon mo gyud nay batasan ni Satanas. I have passed that way. I have passed that way. Nakaagi ko ng dala ng mga kaigsunan. Nakaagi ko ng dala na. Timan ilang gyud ang Ginoo. Timan ilang gyud ang Ginoo. Kaya na pa ba diha? Yeah. Eh, na now. Okay running. Okay, sige. Para Roti Umata. Hello, Ate Ruth. Ingon siya, okay raning pango natong ilong oy og labaw natong panit. Proud to be. Sige, napay mga tana diyan, amo yung mga Naa pangtana. siya giingon diri si Ate Charlene. Sa kani adto pastor, sugarol kaayo ko. Pagka-lockdown, naundang ako pagkasugarol sa nakita nako ang programa sa kapitulo, bersikulo ug pag-aralan natin programa. Sa ato pod mga pastor ug mga liman didto nako nakita ang mga pulong sa Dios plus inyong ministry karon dako kaayo ng panalangin para Okay, sa salamat. Salamat Panalangin kaayo. ka na sa Ginoo, malipay gyud me. Moy atong ay, hello kang. Hello kay dili na ta. Auntie Miriam, Dili na ta, dili na ta. sister of my mother. Thank you. Don't forget, ante, i-share mo gid Si ini. Tita Bibi pod nagtan-aw. Hello Tita. I-share mo gid ini kay kung hindi mo ni ma-share baw delikado gid sa sine. Thank you for watching. Si i-share. Ate Mimi, si Tita May, God Rizaldo. bless. Thank you. God bless. Don't We forget to miss you. share. Okay, so kung wala ni gyud mga kaigsunan, ato ning ihatag ang panapos kay it's already evening, gabi naman gyud. Alas 9 na, nagsirin na. Again, we just have a 1-hour program. So daghang salamat. So if you are ready, may I ask you to bow your head and let us close our eyes. Amahan namong balaan, Dios nga makagagahom sa tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat Lord nga dili kami angay mabalaka sa mga dautan nga nagpalibot kanamo kay dunay gyud judgment day ani para nila nagyud kay gigahin nga yahong nga ibubo sila ha kini mga tawo gayg ulo, mga tawo nga di gusto mabag-o ang batasan, hambugiro kayo, murag nagpakaroon ingnon nga mga bright pero ang ilang mga kasing-kasing ug kinabuhi naa sa batasan ni Satanas. O Dios, apil pud mi naninguha pud mi, luwas sa kami o Dios, maluoy ka. Amo kang gipili ning kagabion, naghinaot ako Dios nga ang mga mensahe, ang mga listeners ni aning maong program nga imong gipalunsad karamo kauban sa akong asawa, nga sa diin kauban sa akong partner, magbalipayon sila makadawat sa mga pulong sa Ginoo together sa ilang pamilya. And Lord, tawga ang mga tawo nga imo ug sila makadesisyon gayud sa pagpabautismo na diha kanimo, nga sa diin kining maong programa mahimo gyud kayong dako nga panalangin alang kanila sa mga tawo labaw na gyud sa among mga higala. Pasaylua kami o Dios sa among makasalanan. Wala kami mahimo ug wala ikaw. Sa pangalan ni Jesus sa among persona manuluwas ug manunubos. Amen and amen. Amen. Daghang salamat kanatong tanan mga kaigsunan ha. Thank you so much for May watching. the Lord will continue to bless us. Sa tanan nga mga interesado na kay duol fine iniris Seventh-day Adventist Church mga kaigsunan. Tap them. O gusto po kag ako ang mo-cater nimo, i-contact po ko ana akong GCash number kay mao po na ang akong cellphone number. You can contact us mga kaigsunan. At least nga kita ang tanan ning manindot nga kagabion mahimo mong magmalipayon, no? Don't forget to support ang atong programa sa The Mystery. Kaya ang tanan ninyong ipanghatag sa atong GCash mga kaigsunan. I hope inyong nabasa atong GCash number. Akong Osbon 0951 4983 803. Usma partner? 0951-4983-803. Okay. Bahala ginagmay as long as from the heart gikan partner. Kani siya ato ni siyang ikuan partner para sa atong mga iglesia diri nga Yes, nanganlakabang sa Northern Davao Mission. Kay daghan kay mga iglesia nga tabangonon jud diri. We've already done something. Nanatay mga natabangan ring mga iglesia. So daghang salamat. Good night to everybody. God bless you. Good And don't night. forget, Thank you so much for watching. ayaw kalimot mag-igsunan. Tahakin mo ang landas sa kining pagginulsol. Yes. Ha? Samtang dili pa ulahi ang Sa tadi pa ulay ang tanan. Duol si Ginoo. Pili ang Dios. ang ato mga kinaiya nga dili angayan na amo siya tayo mga kinaiya nga
dili nato masabtan ato ang itugyan tanan sa Ginoo. Pagtugyan, Iampo jud nato permi. pagtugyan partner, iampo yung sino nga tanggalon ba? Yes. Putlon yun Kuhaon ng jud. ugat. Kuhaon og dili Ipaputol na yun ang ugat mga kaigsunan. Kay para mawala, mga taglangit. Mga taglangit. Basaha si Kristo kinsa sa Biblia. Ang Dios mga panalangin tunan akong usbon ganahan para ani mo mukan but you know limited ang atong time kay binayran kay mahal kay hilupiti sa liyo. Mahal kay hilupiti sa liyo. God bless you. Good night. Oh, thank you for watching sa atong programang Naguluhan. Ligtas ang may alam. Good night everybody. Thank you for watching.